Mayong adlaw igsoon. Kini nga awit, alang ka natong tanan nga nangalisang karon. Dili ka garantiya nga ano na kay dako nga gate, aduna kay kumpleto nga kandado, naduna kay nindot kayo nga balay, apan nakigarantiya ra gyud mga igsoon nga kung anaa ka sa kamot sa Ginoo, safety gyud ka kaniya. Yes. Yes. This song is entitled Makabantay Ba si Jesus. Hope nga mabless mo samtang ka mo magapamati ni ini. May katahak ba ang Ginoo sa akong pag-antuson? Ang kinabuhi kung malaayon magpadayon bagi hapon. Magabantay siya gayud sa tanang kalis danan, ug iya akong ubanan sa mga agi anang lison. Nagbantay man sa agianan sa dakong katalagman, bisan saan lang ug sa gabi, ayaw ako pagbiyai. Magabantay siya gayon sa tanang kalis danan, ug iya akong ubanan sa mga agi anang lison. Magauban siya gihapon, bisan og masalay pun. Ang kasing-kasing ko nasamaran, pag-atanaw niya man. Magabantay siya gayon sa tanang kalis danan, ug iya akong ubanan sa mga agi anang lison. Magabantay siya gayon sa tanang kalis danan, ug iya akong ubanan sa mga agi anang lison. Ug iya akong ubanan sa mga agi anang lison. Mga higala, ang Dios jud magabantay kanato ug magauban sa tanang panahon. Taliwala sa kagabion, taliwala sa kamatay ning kalibutana, siya gayon mo uban kanato. Busa mga igsoon, ato lang gid kanunay kupta na iyang gisaad sa Salmo 23 bersikulo 1 nga ang Dios ang akong magbalantay ug walay makulang kanako. God bless kanatong tanan. Nagbantay man sa agianan sa dakong katalagman, bisan saan lang ug sa